kada pagbisita ko, mapuyo ako sa bag-o nga resort nga kanunay mas gwapo kaysa sa naulahing resort. So karon naagi hapon nga bag-o nga under construction o nga lapit ng iyang groundbreaking ang Bellevue Investment. So daghang kaayo ang Eskaya usa sa most expensive resort sa atong nasod, and yet it is full of customers. So guwapo kaayo ang investments dinhi. Ang atong nasod, ang Bohol, gibendisyon sa pila sa labing matahom nga scenic beauty sa tibuok kalibutan. Katong diving, daghanan diving sa Bohol. Mas importante pagyud, gibendisyon ang atong nasod sa labing welcoming, energetic, ug maamiguhon nga mga tao sa kalibutan. Ang kwento sa mga higala nga bakasyon diri. Bisan mapuyo sila sa usa ka high-class, 5-star expensive resort, nalipay sila sa paggawas nila sa resort ug magpasyal sa mga kalsada. Kay tanan nga Boholano na makita nila, welcoming kaayo, so nice, so friendly, so kusog ang culture, ang tourism culture din sa Bohol. So you are part of the attraction of Bohol. Kung gusto nato masuksid sa patindog sa atong turismo, og dako kaayo ang ikatabang nini sa ekonomiya sa nasod og sa Bohol. Kay ang turismo sa tuig 2008 ang gihatag sa atong nasod 6%, 9% sa atong GDP ug $11 billion ang earning sa tibuok nasod. Diri sa Bohol, sa una, sa wala pang atong administration, kaubang kamo sa 20 poorest provinces. Salamat nga dako sa dako nga papel sa turismo, kamo usa na ka middle class nga probinsya o dili na sa mga kabus nga probinsya. So congratulations sa Bohol. So kung gusto nato napadayon kining atong progreso sa turismo, kinahanglan kitang mamuhunan sa atong katawhan, sa atong infrastruktura o sa atong environment. Gikwento ko na kaninyo ang atong investment sa infrastruktura. Sa katawhan, kinahanglang gyud ang atong mga kabataan na ay mas maayo ko na ay mga kurso sa turismo. Busa sa akong pagbisita, sa akong tourism, Super Region Tour, gi-appeal ko ang bisita sa usa ka eskwela nga ga-offer sa tourism course. And I am happy that I am here in Holy Name University. Karon, bahin sa environment. Ganina sa atong klase na gi-observe nato sa tourism class, ang ilang lesson for the day was about environment. Angay gyud ni kay kung dili gwapo ang environment, dili gwapo ang tourism. Busa diri sa Bohol nga daghang kaayo ang inyong natural beauty, importante nga gugmaon nato ang atong environment. Gugmaon nato ang mga gubat, ang mga tarsier. Gugmaon nato ang Chocolate Hills. Gugmaon nato ang marine life nga ga-attract og dako nga dive tourism. Sama sa Balikasag, Pamilakan, daghan kaayo, Panglao, daghan kaayo, og labanan nato ang dynamite fishing. Mao ang kinahanglan aron padayon ang atong ecotourism nga mao ang specialty diri sa Bohol. Nakapatukod kita og hapit 100 marine sanctuaries sa sulod sa Central Philippines sukad sa tuig 2001. Apan ingon sa balaod,
Kada coastal town kinahanglan hatagan og 15% sa iyang municipal waters alang sa marine sanctuary. Busa, unta, siguraduhon nato, kada usa kamo, kung nakapuyo kamo sa coastal municipality, siguraduhon ninyo sa inyong mga opisyal na ay marine sanctuary sa inyong lungsod. Ang atong giabraso mao ang konsepto sa sustainable economic development. Kundi walay kontra ang limpyo ug healthy nga environment sa kusog nga ekonomiya. Mahimo kita mo create og mga trabaho samtang kapadayon nga safe and sacred ang atong environment. Sa atong paghatag sa puhunan, daghan kita og gihimo sa mga melisod kaayo og dili popular nga mga desisyon aron makontrol ang atong budget deficits ug padak-an ang atong buwis aron bayaran ang kaugmaon niing nasod. Agi sa atong mga kalsada, mga airport, mga port, sila tanang kinahanglan ang buwis aron makafinansa ila. Sukad sa unang adlaw sa akong pagka-presidente, committed kita nga mo-invest sa atong katawhan ug atong mga probinsya halayo sa panila. Kinahanglan padak-an sa nasod ang iyang political and economic footprint aron makauswag ang tanang rehiyon, dili lang ang Greater Metro Manila. Busag gipilit nato nga mo invest og bilyong-bilyong piso sa tibuok nasod aron makonekta ang nasod pinaagi sa mas epektibo ug mas modernong sistema sa transportasyon. Paagi gyud sa airport, road ug roro. Ug mas maayo nga kaugmaon sa atong kabataan. Paagi sa mas maayong edukasyon. Sama sa edukasyon na ginahatag diri sa inyong Holy Name University. O kinahanglan mo invest kita aron magpadayon nga limpyo, clean ug matahom kining atong nasod aron mo gamit nato ang laging matahom sa atong natural beauty. Busa, giani ako karon makastorya sa atong kabataan kay kamo ang kaugmaon, kamo sad ang paagi kung paunsa kita makaabot sa atong kaugmaon sa maayo nga paagi kay kung gusto nato ang turismo nga mahatag sa progreso sa Bohol, kinahanglan ka uban sab ang atong kabataan. Daghan salamat kaninyong tanan.